Boy ng mga kaigsunan ko, sa subong nga gabi, mag-isgot kita bahin sa mga kaayuhan o mga payo sa itong mga kaugalingon. Tungod sa ato karong panahon nga kinahanglan ang atong mga panghitabo ng atong kalibutan karon, labi na sa atong palibot-libot nga ang atong gibantayan karon ang mga panghitabo ni ning atong kalibutan karon. Ang atong isgutan mao lamang ang paghatag sa aton og mga payo sa atong mga kaigsunan bahin sa atong makinabuhi karon, pagsubay naton sa husto, pagtudlo sa husto nga dalan sa kinabuhi nga kini gitudlo sa atong asosasyon. Kay sa akong bahin mga igsuon ko, kining akong tingog ug asa man kini paingon, niining mga orasa man, niining kagabihon, kung asa man kini mapunta kini ako mga sugilanon, hinaut unta sa itong mga kaigsuonan, makahatod ako kaninyo og mga maayong balita og mga laygay, payo para sa mga kaayuhan sa sining aton pagpanginabuhi material sa atong kalibutan. Kay walay laing maghatag og kaluwasan sa atong kaugalingon, kundi kita mismo nga nagdala sa atong kaugalingon, kita'y makahatag og kaluwasan sa atong kaugalingon. Kay kanunay maghisgot man kita og mga kaluwasan. Kay kining kaluwasan nga gihatag kanato og gibilin nga gitawag pinulungan nga kaluwasan, diskubrihon nato kini kung unsa nga klaseng kaluwasan ang gihisgot diri mga kaigsunan. Kay sa aton lang na sa aton kinabuhi karon ning kalibutan, maginikanan ka man, babata ka man, mainahan ka man, maamahan ka man, o maigsuon ka man ikaw, magigsuon man kita, maamigo man kita, kilala kita, suod kita nga kaibigan, mga igsuon, dili nato mapaambit ang gitawag og kaluwasan. Magluwas lamang kung magasunod kita sa mga ginatudlo sa atong asosasyon. Kay kining aton pagkamisyonaryo PBMA, kining PBMA nga nagtudlo sa aton sa maayo nga mga buhat nga gi-continue, kagitudlo og mga doktrina nga gibilin sa atong Ginoo Hesukristo, mausab ang mga doktrina nga gibilin o gin-continue sa atong Divine Master Ruben Edera Eclo Sr. og ni Master Ruben Eclo Jr. kanatong mga misyonaryo o misyonarya mga kaigsunan. Ang kaayuhan ug ang gitawag nga kaluwasan aton diskubrihon kung unsa nga kaluwasan ang aton hisgutan karon, ang aton pag-istoryahan. Sa pipila lamang ka mga minuto nga kita maghisgot, una sa tanan, ang kapunungan sa PBMA dili sa relihiyon o sa siya ka asosasyon, non-profit, non-organisasyon, non-sectarian, humanitarian, brotherhood, nagatudlo sa kag naga-implementar sa national and international peace and unity. Ang isa ka asosasyon sa PBMA igo lamang nga magatudlo sa tao sa maayo nga mga buhat, mga kaayuhan. Kumusunod ka og ang PBMA mangumbinyo bag tao, balikon ko, ang PBMA wala magpangumbinyo og tao. Ang PBMA, ang mga misyonaryo naglakaw, nagmisyon, wa magpangumbinyo og tao. Busa kining akong istorya diri sa social media, ang among pahamalaan sa PBMA wala na sila'y kalabutan sa akong mga istorya diri. Kay ining akong gin-istorya sa social media, kaugalingon ko kining mga experience, mga natun-an sa association sa PBMA. Amo ini siya ang akong gina-istorya sa social media. Kay may mga pamangkot sa mga kaigsunan, kay kining akong istorya diri dili lamang kini kay para sa mga members PBMA, kung hindi para man usab niya anang aton mga kaigsunan, mga dili members PBMA. Kay sa pagkakaron wala pagyud sila makasabot kung unsay PBMA. Mao kining atong gipasabot diri mga igsuon. Ay ma-encounter naton atong mga kaigsunan sa
pipila ka mga lugar sa atong pag-mission. Mas encounter naton ang mga pamangkot. Brad, unsa man ang PBMA? Unsay meaning sa PBMA? Ang meaning sa PBMA, Philippine Benevolent Missionaries Association, INC Incorporated. Mao kini ang PBMA Incorporated. Kamusta man ang inyong PBMA? Kamusta man ang inyong master? Na mga pangutana, siyempre, ato po silang pasabton, kaya nga ito mga kaigsuunan, nga mga dili, mga membro, kung makasabot na sila, masabta nila kung unsay PBMA, mga kaigsuunan ko. Mao ka na nga, bintaha lang itong ato mga kaigsuunan, nga mga dili membro, nga magpangutana sila kung unsa ang PBMA. Kay mga igsuon ko, ang PBMA igo lamang sa mga misyonaryo o mga misyonarya, membro, nagtudlo sa mga butang nga igatudlo man sa aton mga kaigsuonan para nga maluwas sila sa mga kalisdanan. Ano nga klase nga kaluwasan o kalisdanan? Katulad sinang kung ikaw isa ka kamiyembro, ug isa ikaw ka nagapangayo og tabang nagpatudlo ikaw, paano ikaw mag-ayo sa imong sakit, sundo nimo ang gitudlo sa misyonaryo, no? Sundo nimo ang gitudlo, katulad sa ako, isa ako ka membro, isa ako ka misyonaryo, kung ano ang akong gitudlo sa inyo, kay kamo gapalapit man sa amon mga healing center, agod mangayo kamo pakitabang sa inyong balatian, paano kamo tudluan nga mag-ayo sa inyong mga balatian. Kaya ang usa ka misyonaryo nagtudlo lamang kung paano maayo ang aton mga sakit, mga kaigsuonan. Gani karon ining mga orasa, gitudloan kita ang isa ka pasyente, o gitudloan naton kung paano maayo sa iyang balatian. Gitudloan usab naton paano sila magpalapit sa ila malapit nga mga barangay health center. Gitudloan usab naton sila magmuduol sa ilang malapit nga mga city health sa syudad sang aton, sa ilang syudad. Mao kani ang aton gitudlo sa aton mga kaigsunan. Pero ang ilang pagduol diri sa atong healing center, igo lang kita nagtudlo sa ila sa pagpangamuyo, paano sila mag-ayo sa ilang balatian. Brad, pwede ko kapadoktor? Yes, pwede ka kapadoktor. Kay wala man tay tambal diri nga iya sa doktor. Siyempre, magpadoktor ka mo. Kay para matambalan usab ang inyong sakit. Kay dire sa PBMA, sa aton mga healing center, igo lang kita nagtudlo sa pagpangamuyo paano ka mag-ayo sa imong sakit. Brad, dili lang ko magpadoktor. Wala ako'y mahimo kung dili ka magpadoktor. Ikaw na'y mag-igo sa imong kaugalingon, mapadoktor ba ka og dili? Total, ikaw may nagdala sa imong kaayuhan, kay sa giingon ko na, way laing makaluwas sa imong kaugalingon, way asawa, way bana, way bata, way igsuon, makaluwas sa imong lawas nga sakit. O kung kinabuhi, ikaw ra mismo ang imong pagsalig sa Diyos, ang pagsalig sa kaugalingon, mauray makaluwas nimo, no? Kung nagtuo ka man nga may Diyos ang kalibutan, nganong mahadlo ka man, atong pa, kung nagtuo kang maayo ka, hala, pagampo. Pero kung wala ako'y mahimo, kay imo man ang gusto nga dili ka magpadoktor, hala, magampo ka diha nga mag-ayo ka sa imong sakit.
No? Mao kining gitudlo nato diri, mga igsuon. Wala kita magtudlo sa isa ka pasyente, hoy, ayaw mong pa-doktor. Oh? Ari lang mo diri sa ako pagpatambal, kay aron maayo mo. Wala nato tudloi ang tao nga tambala nato ang ilang sakit. Ha? Wala ta diri bulong itambal. Ha? May tambal bas doktor ang misyonaryo sa PBMA dire? Wala. Kay ang tambal naa sa mga doktor ang mga tambal. Oh? Ang inyo pagduol dire, igo lang ta pagtudlo kung paano kamo mag-ayo sa inyong sakit. Gitudloan kamo. Paano sundon nyo ang akong gitudlo? Para maayo kamo sa inyong balatian. Ha? Wala pod nako kamo pugni, wala pod nato pugni ang tao nga dili magpa-doktor. Ha? Gitudloan nato sila, sige kaingon ko na. Ato silang gitudloan, palapit kamo sa aton mga barangay health center ukon sa aton malapit nga mga doktor o private doktor o palapit kamo sa aton mga city health para matiman ang inyong sakit sa aton mga doktor. Amo ina ang aton ginahimo, ginaserbisyuhan ta ang tao para paano kita makabulig sa aton mga kaigsunan. No? Sa aton mga kaigsunan nga may mga sakit. No? Mao kini ang atong tumong og tuyo diri sa social media para mahibaluan o maintindihan sa aton mga kaigsunan nga kining aton pagtulunan, kining atong asosasyon PBMA nagtudlo sa maayo, nagtudlo sa balaod, pabiyaan sa imo ang pagpanigarilyo, pag-inom, pagpalugal, para maluwas kita sa kalisdanan. Kay nga naman gitudloan man ta sa PBMA, missioners, ha? Labi nag may balatian ka. Kung may balatian ka, biyaan nimo katulad silang gitibi na ang tao. Oh? May diabetes ang tao, taas ang creatinine. Oh? May mga itawag og internal allergy, external allergy, no? Mga infection, ha? Ditudluan naton ang tao paano sila maayo sa ilang sakit. No? Itudloan ta sila paano kamo magdepensa kag hindi mabutang sa katalagman ang aton lawas. Ang matudlo sang isa ka misyonaryo sa PBMA, amo lamang ang pagtudlo nga biyaan nimo ang pagpanigarilyo kung aduna kay sakit katulad sa tuberculosis, ha? Hepatitis, at kung ano pa nga mga sakit gumikan sa atong mga bisyo, pabiyaan sa aton sang misyonaryo. Pero wala pilitay. Ha? Igo lang tanang tudlo. Ang tao kung dili man maminaw, pues, sige, dili man takapugong. Pero, ayaw ninyo basula ang misyonaryo o wala mo maayo. Ayaw ninyo basula ang doktor o wala mo maayo. Kay nga naman, hinuon kun ang tao, kung ugaling mapatay man, nuning kalibutan, wala may gibasihan. Bisyoso ka kag sa hindi, wala kay bisyo. Bisyoso ka man, walay gibasihan ang balatian. Pag masakit gid ang tao, bisan walay bisyo. Ayaw kung ing na mga kaigsuunan nga ang walay bisyo, dili magmasakit. Ha? Bisan pa man, kung wala man kita bisyo, kay material ang lawas ta, moabot ang panahon nga magkasakit kita. Pero blood, nga naman po nga, ang uban, wala malagi bisyo, nga nung magmasakit man. No.
Wala man da giingon nga magbase kita may bisyo ang tao nga dili magkasakit. May bisyo ka og sa wala. Walay gibasihan ang balatian. Kay ang lawas ta material magkasakit din siya. Walay tao nga dili magmasakit. Pero ngano may pero man gintudloan lang kita nga dili kita matamaan. Dili kita magkalisod-lisod. Ngano man kung ikaw nga masakit, may bisyo ka, pwerte ka lisod. Nga naman, may sakit ka pa, may maintenance ka mga bulong, palit pa kag sigarilyo, o palit pa kag ilim nun, o mga alak, o unsay mahimo sa imong lawas. Ha? Mauna ang gitudlo lang. Maura na gitudlo nga kaayuhan. Ha? Bisan pa man kung ikaw, paman gani unsa may pulo sa imong pag katulad sa isa ka misyonaryo, katulad sa ako, nagsulod ako sa PBMA, kusang loob nga ako nagsulod sa PBMA, ngano man kay para may basihan ako nga matarong ako nga tawo. May asosasyon nga nagtudlo sa akon, may asosasyon nga hatag sa akong kaayuhan para maaluwas ko ang akong lawas sa kalisdanan. Maluwas ang akong kalag sa kalisdanan. Kung sa bagay, kung matarong ka, madautan ka man, nangamatay man tong mga matarong, wa man tumibalik diri kag nag-ingo nga, niya akos langit. Dunay langit. Wala po'y mga dautan nga mga tao nga matay, nga hingbalik dis kalibutan, agud magsinggit-singgit. Ni ako sa impierno karon. Mga igsoon. Pero bintaha na lang kung matarong kang tao. Kay kung ikaw matarong, magpabilin kang matarong. Pero kung dautan ka, muadto ka sa matarong. Kay mag-unsa man kas matarong, mangayo kag pasaylo sa imong mga kasaypanan. Mao lamang kining akong istorya og mga may diri sa social media, mga kaigsuonan sa akong mga amigo kag mga amiga. Bato-bato sa langit, wag kayo, wag niyo akong pagalitan. Ay nga naman, ang akon istorya lang ni. Kag pahanumdum kanatong mga kaigsuonan, kun ugaling man, mahinumdum kitag kaayuhan. Kun ugaling man, mangita kitag kaayuhan. No, mga igsoon, kay hindi lang ko mag-eksplikar sa gitawag kaluwasan. Kay, diri sa asosasyon sa PBMA, wala maghisgot diri og kaluwasan. Dali ka diri sa PBMA, kay maluwas ka. Wala ang PBMA maghisgot og kaluwasan. Kundi ang PBMA missioners nagtudlo paano ikaw maluwas sa kalisdanan, paano ikaw matabangan nga mag-ayo ikaw sa sakit, paano katabangan nga luwason ang atong kalag sa kalautan. Mao kini ang PBMA missioners, igo lamang nagtudlo sa matarong, igo lamang nagturo ng mga kabutihan, paano tayo iligtas sa mga kasamaan. Daghang salamat. Luzon, Visayas, kag Mindanao to abroad. Magandang gabi sa lahat, mga kapatiran.